Hi guys, good morning. So karon day guys, adlang Huwebes. Di ako sa Kaplorami. Kay ang gibanan kay si Darangisa ay trabaho sundoy. Unsa daan naglaway ko. Ningan og di ko na makagisda. No choice man. No choice kayo may laing sa danon. Agisdang pinirito dia. Ang gibutangag kamunggay o ganas. Manay mo sa das paniud to nilawoy nga kamunggay o ganas sa gulang piniritong isda. Kali ko lang isda, dugay naman siguro na srip ni. Da bahala na. Hindi na naman tayo magnahunag. Hugaw ag isda ron kay saon naman tayo lang isdaan. Ang pila jud pud kaadlaw ako nagkagisda. Pero ning mas promise tak man nila da mas srip. Sa manay marag para man siguro kanong isda. Bahala na. Sumaw na amang sudas paniud to. Ta nanguha sila mga passion fruit si Dalton. Thank you Dalton. There's more, Dalton. Pick up. More. Naghala. More. Yeah, there's more. Here. Give to Mama Ali. Okay, give Mama Ali, ha? Thank you. There's more, Dalton. There's more, Totom. Okay, Totom. Totom. There's more Totom. Give to Mama Ali. Thank you. There's more. There's more, Dalton. Thank you ta. Dalton, there's more. Go get. Oh, the purple flower. It's the purple flower. Oh, you get. Get the purple. Sige, mag-juice ta. Here. Diyan purple flower. Sige, pangita. Katulatan na to? Lata na lang ibinhi. Ah, oh. Da, hambin. Dalton. Wow. May pizza. Nga ganina nagluto mig nga ni. It's a big pizza. It's a big pizza. Da, mga anta. Dalton. Tati na lang? Tati na lang. Wow. Okay. Tingnan mo to. Tati. Tati sunod. Tad me. Uli na me. Hi, Lola. Please go, Luzan. Aminin na nila eh. Say hi to Lolo. Oh, dai. Hi, Lolo. Please go, Luzan, sister. Yes, Lolo. Namin ko, nay. Mara pag may gikan ni kuwan. Isa ko no? Dahil sa labubo. Dahil sa nilang tatay. Ni saman. Sa bubo, labubo. Ah, mas liksi nay. Ah, gikuha na. Kanus ah. Uli. Bye. Tatay, on this map. Ala, Let's go home. Ride the car. di lagi muli. Basta ako ang tatay. Labubo lagi ko no. Kailan lagi labubo? Ha? Kailan mo labubo? Ang na uli na, di na muli. Oo, kailan may mga marisa. Ang jarap to taon. Ride the car. Ride the car. Ride the car, bye. Hindi na naman kuno. Ride the car. Ha? Let's go, ride the car. Bye. Ito lang ulit. Sa tay. Bye, Dalton. Bye-bye. Wala na mulingi. Ton, hindagan na. Salamat, Lord. Sige. Amping mo. Ang bata, ah. Ha? Ha? Oh, tagra. Kau kuntuk irin deh kau. Dadala man na. Kasi, star. Star. Tatiana. Mas Tatiana. Grabe tubig. Ganiharan ni. Bago kayo na mapilang.
Lugay sa mga. Lipay. Bye na lang si Bye na ka. Magturo ka. Dali na day mo. Wala ka matog. Matugya ko. Damas undoy. Di lagi sa matog, Flor. Excited. Mas Dalton. Di mo na sa'yo na. Wala nga na, idalay po kami. Mura bang mamili sa inuan. Please, Uncle Roy. Kablis. To. Uncle Roy's hand. Go. Please. Uncle. Angkol ka. Tanat na. Kailit ko na kayo. Patag rice. Gisam din magikan, Flor. Nag-withdraw ko ang iban. Ka. Bliss ka, angkol ka. Kaya ang ginang client ba na magpaato. Dito mas ahong lang ba? Wala. Tati. Awas tati ana. Sa ili. Bless. Pablis ka. Garaan na? Huy, daraon. Bless na kayo. We will go home na. Split man. Split na niya. Gara lagi na nadan. Luag man. Dagan-daganan. Yes, tati ana. Tati. Kiss ka, kiss. Tati. Tati yan ako. Yun yung sagsilikusig. Bye, Dalton. Ibilin na rin na. Ibilin na, dari. Bye, Dalton. Wala. Bye, Dalton. Bye na, bye. Panda, amin na sa nilipan. Ibilin. Bless, Uncle Roy la. Bless. Ato kay buta na balik sinilas. Dali. Hi guys, majong hapon. Rabda na lang majong hapon ako nahimor ng adlaw kay kuwang gi-hyper ko. Ako kay bawgin sa naka bikil. Ang gabi pa man iyang kuwang gi-acid ko. Mga ako kung ang nagaghinog nga kuwang na Malbiri, daghan na pag hinog. Karon na po sa daning balik ko. Munga. Dugay-dugay po doon ni na munga. Ang kwaon kay ipatilaw ni Ate Dik-Dik. Nakurat ko kay naghigda ako des Dalton ning abot. Abot ang pinakalit. Naghanang hinog. May nangatagak ng uban. Aray ko. Guys. Naghana juday po. Naghana juday hinog. Diyan naghanang nangatagak. Ano tungod sa ka. Kuan ba ka nang lutong na kadyo nangatagak na. Hala, labas speaker sa ano dito ay. Sayang manggupod ni kay mga kuan na ni mga tagak. Ano po kadang hagdan. Bininam nila ha. Kaya ako nakadagsidlanan. Lisira ning watay ko an. Mag-video tayo sa kitarapoy. Diyan, naghana po di May sa kapunuan dari di Napi mga hinugas ang kaon. Alas 5 na. Maghipos ko sanding. Karong adlaw story time. Galap ito, ako'y nahimo. Kay kuan ka ng mga labamenta ko sa ang panahon kay may lami kulis maut man.
Manang ako inahimo naghigda ako. Ay kanding hala ginuo ko ning kandinga nagkabud-kabud naman ni. Isa naman ning kandinga. Natin yung comment bitaw ni nga naglisod mo mo ng kanding. Naglisod jud. Huwag na kanding. Wala gaba. Mauni kay nakuan na budget na nagbitik-bitik si Jari nagkabud-kabud. Hawa bi, isa naman ni. Hoy. Isa naman ni, nagkabud-kabud naman ni. Sila ni kandinga. Hindi taganahan. Anong pinaan nato? Grabe yung pagkakakot-sukot. Paghili pra gede diha. Karong hapon na din ako magluto. Kay namamay kuan, namamay leftover sa paniud to. Hindi na pa ininunan. Napamay salingutan din ako magluto dyan. Si Prami kay naghatod man og kuan tilaob. Ang bukaog kuan ron kanon si Aliana na lamang si tatay. Diyan. Ako kay magabi kay kuan man nagsarap ko makaog rice man gabi. Hani bani, nainsa na bani. Adyo na kay nagkuha lagi ni, nahukot lagi na, nabitik. Bitik-bitik ning kandinga. Kanding ni reverse. Samok lagi ning mamuhig kanding. Mura ba ni nagpatay sa mga lubi hinuon? Unahan na ni. Kauli na kau. Huy. Hoy. Magtuman na ba dyan ni Kija oh? Sayang na pagang adlaw karon bus kay manglabak ko. Unahan manglabag ngaron. Kauli na uli na. Uli na rin. Uy, dali. Uy. Gahi na ba dyan? Uy, dali na. Time sa Yung isa guys. Nahukot na dyan kaman. Ang grabing hukot Grabe ni dyan bitika Adik na ba di kayo katumbahon na ba ng haligi ha? Paghuwat ha. Kayo hindi ka lakbisan ha ron. Yun sa bani. Kamatod. Kasunod pong sinanay may magbangan. Nakandinga. Ay, hinog ka kapayas ang kwaon. Nagpalibot Kalis maot. Nay sa ni Nay Carla ni tinanom nay makaon ni Nay. Kaning Carla dagan. Dagga ba lagi? Insay sa ni? Dagga mo lagi siya Carla na. Kaya nanam de ko ning dudu Carla na. Nahinog kapayas na. Sayang mampod ang kaon. Kaon na. Wakan nga passion fruit. Sudara gahang nakuhang kapayas. Agisa
Nagbong ko niya sa kong kasang kay kuskuson. May sayang pud. Kay sa syudad kuan. Inis man ang hilin mahal kuno ni sa mall. Isa. Nadari librera. Napay ang pasyon dia pinuwakan. Ano mo kaon dana kay kuan. Maka hyper pud ni, nga kani pud di sa pud kumakaon dana halaman ning kuskuson kay parang tatay. Ning kuskuson. Ay sayang pud. Ala kalimot ko kutsara day. Tama. Kampay sa kutsara ko. Kampes kisog mas gabi ima. Bawo. Maparang kami daw mama. I'm not sure. Kau dali day, kutsara day kau. Arang kami sa rabad ning kapayasa. Labi na kuan hinugnis punuan. Kau. Kutsara sa akaw guys mama. Madaw ka good morning good morning kay buntag mama. Hapon man cocktail ng maron ma. Lagi na sa dup lagi ko. Na. Kuskuson kay si tatay. Kao na ni. Akang gitkuskusan kapayas tay. Kapayas sinog. Kaon dari. Insa. Ako kaya akong saging mo man ako. Anang butang sa rip man. Oh. Kuskus na daan. That out kung tatiri dia ma. Shout out. Ay iti tatiri. Uli sa tatiri kay gimingaw ko ni mo tatiri. Ano minuwa tiri? Ilis ako Kaya no. sa ko tatiri kay buwan mo. Milak ko kami madugay ka mo uli tatiri mo daw kang naa ka malingam ako. Kung naa ka buwa ka kay milakos kami nga o tatiri tugay to kay ka mo uli na ba tatiri. Uli sa tatiri. At kuan melim mo tatiri. Digan-gani ka mo uli. Sige ko kami nga ni mo gikon mo uli ang tatiri. Uli sa good tatiri. No, May ka. sa tatiri. Ay tita Mita. No ka day. Tama. Kasag laing bananan ko. Puno naman. Oh, katil. O kaya sa laing sudlanan ko. Sa wakas, ningabot na dyan mo ang request nga kuan, Sinumar Certificate of No Marriage. Mga ni siya. Kaya napay nangutan na baging sana Sinumar sa mga ni requirements o magpakasal. Ako nagabrihan nagaho Karikatan rin. Bitaw no. Anang nara ko istorya ba? Nay nakurat. Kanang ako ang amra pong relatives nila mo kong mention si Kinsa. Nakurat siya paghibaw nga kaslununon ko. Kay isa-disadi ka sa una. Received food. Received food og sa una ko mag-video. Nabada ko yung videoan. Karon pa po ko kuan nga mag-video. Namot lagi ko kanino. Pila na ba yung edad? Manong karon pa mag-video. Wah, smile ako. Lisod ko, mag-video ko sa una. Peace is serviles. Arang tanawon. Gusto na ko mabasag ni sa ning Sinumar. Gini. Kuhaan si Jay bayad. 430. Mga gini. Na may kuhaan 196. 220.
Republic of the Philippines, Philippine Statistic Authority. Dara. Nga na din. We certify that ako who is born September 23, 1979. Ariston Cory Burato. Si tatay kay kuan gibutangan si Zag kanang middle initial bisag si tatay illegitimate man. Kay bawo ko basta mga illegitimate di nabutangag middle name. Pero si tatay kay naa. Ariston Cory Burato and Lolita Caños Bertolaso does not appear in our national manikaatan. Anawan. Atop apaw. Cuma ini certificate of no marriage. Tanre. Bitaw. Arang gilantaw ginsay ingon kay first time gud na maka kagingan ni. Ndahin ni comments na ingon nga. Nakurat si Jakay wada ko no minakadadyo ni Ray. Nah, wajib. Bisa dong. Wan. Bisa pag dugay mi nabuyab. Di kami may gipare sa Ginoo di jud. Lain lagi pare sa Ginoo na ho. Manghud pa na ho, di maguwang. Hindi sa una aghang ganahan sa kanang hang mabana kuno kana kuno maguwang na ho. Pero tuod jud ko nga di tanan natong gusto may hatag sa Ginoo. Tuo ko dana. Inja kuan pud kana pong kuan na pud dinahaw ba nga kita mga baji o makaibaw tag nailaki nga niangay nato. Di jud ta dapat manaway kay ako kay grabe man ang pangpanaway. Siya tang grabe man jud daghang kog kabanan sa simbahan nga harang ningkuan ko ba ning buhay ko istorya nga na di jud kong atan kay nga na di si Jamay tanang type na ba nga laki enamo jud tay mga kuan ganahan sa laki ganahan ganahan jud ganahan ko di pa din tambok ganahan kog laki nga habog unja naitian di po nang niwang pero siyatan gihatag sa Ginoo na niwang pero kay bawo ko siyatan mo tambok ra na niwang laman na siya kay halos ay pahuway sige kuan sige paninda sumauto nga dapat di ay kita dita manaway kay parehagong kuan parehagong pluramig ni undoy si pluramig sa una katong nakaibaw ko nga niangay si undoy ako pagaliningong pluramig nga plur kana plur kay kuan nja ni sa di jud ko dana kay mana ana dengan si jag mga di ganahan pero tanawa mao hinoy jang nabana mao na nga nakaingin jud ko nga kita di ay makahibaw ta nga nailaki nga niangay nato di jud nato tabi tamadyon nja di puta kanang
kita mabuhi og istorya ba kay mao hinoy nga mabuhi tag istorya di jud ko dana ni siya na mao no mo ipares sa Ginoo mao nay nahitabo sa nga grabing panaway na nga karon man ni mahimo ng bana sumauna hindi na tagamo aba hindi ko mag-mention pod na-share po na siya na taon na kanang ijang bana kanang libat ninja kita may tamay jara di ko na ninja kay libat maot nga na tanang panaway ijang gihimo pero dahin sa ba na mamay hino ijang nabana mga juday tinuod juday no nga hindi ta manaway sumora to ang video karong adlaw kay way ganap kadyo kay na kwanta mahigda ako ganina kay hyper ko sumora to daghang salamat sa pagtan-aw bye.